So what's up guys? Itong pangalawang meet up namin sa Brad ko guys, oh. O dito ang Brad ko guys. So, musta Brad? Matagal tayo hindi nakita, Brad. Facebook eh. I love you, ma. I love you, ma. Hindi yun, Brad. What's up, boy? Ano sabi mo, Brad? Asyakoy. Sadili. Musta ang live mo ngayon, Brad? Ako si Chakoy. Tigme. Sino pangalan mo? Chakoy. Ayaw eh. Ilang taon ka na, Brad? Ilang taon ka na? 12? Right. Ano karon pa maganibalik kay Carbon, Brad? Sa buhay ko. Sa buhay ko. Ano sa buhay mo? Sa buhay. Chakoy. Sa buhay niya. Sa buhay. Kasi ikaw ba naman, Brad? Asa kikoy. Ha? Singkoy. Singko. Oh my God. Nindot mo itong pag first meet na ito, daghang itag views. Oh. Oh, 2K tag views ato. So karon murag pila kay views ato ni ron, Brad. Chakoy. Nanihapon na ka? Mana? But. Kumaw lagi ko, tabi lagi. O sige, ikaw ano mo? Okoy, okoy. Okay. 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 O sige, ikaw ano mo ron? Hilaw. Usa ka ilaw. O amote. Ay. Ilaw kamuti day. Ha? Grabe. Ako di ko pasali ka na ay. Di kasali ka na. Di. Asa ka tayo ka na? Chakoy. Chakoy. Pero bago kaligo lagi ron. Bago kaligo no. Sa buhay ko. Sa buhay ko. Ikalo. Oh, kalo. Ulokoy. Yes. Ay lakaw niya kay kanang kuan na ikay bantay kung sakyanan na kay magninda ko kuan na kanang saging. Oh, saging. Oh. Ano ka sakyanan na? Ha? Ikay bantay da. I love you. I love you. I love you. I love you. Hindi, I love you. Yes, Chakoy. Sorry, Chakoy. Okay, I love you. I love you na. So, ina din. What's up guys? Welcome to Boss Ayan Vlog. Okay. Okay, what's up guys? What's up, bigas? Chakoy. Ito yung Brad ko ha. Yung kapatid ko. Mas gwapo siya sa akin. Nagsuulo. Direta Brad, kay kikuha na itong likuran. Ayaw Brad, ayaw na Brad. Ay, kuyog na Brad. Kay Diki na. Kita kuyog. Ayaw mo sa. Gwapo yung Brad ko. Padre. Ha? Ito yung Brad kong gwapo. Oh, di ba? Chakoy. Asan mo yan? Ha? Asan yan? Asa mo niyan? Ano yan? Anong yan nangyari? Ano nangyari sa... Sa buhay ko. Okay, bye-bye. Bye-bye, Brad. What's up yo mga kabusing?
Ako'y bagong amigo diri sa Carbon. Oh. Oh, diri, lingkod, Migo. Lingkod. Yan. Si hi, Migo. Si hi. Hi. Hi ba, hi? Hi, anak. Hi ba? Hi, anak. No. Pariyaming na mga kapusing, no? Oh. Ano, tapat tari, Migo? Tapat tari ba? Nagstorya na ito. Okay. Ako'y pangutanan ni mo ba? Pilag mo uyab ni mo? Shokoy. Shokoy. Pilag mo uyab ni mo? Shokoy. Asa nyo ada eh? Shokoy. Asa nyo ah? Agaw. Ha? Agaw. Agaw? Oh. Layo kay na agaw man. Layo kay agaw. Oh. Dito na sa kuan. Mga 70 kilometers na siguro nagikan diri no. Nya. Kisa may giguyugan mo? Mukoy. Mo ah? Okoy. Kisa guyugan mo? Shokoy. Shokoy. Abo. Taro, surya oy. Kisa kauban mo ba? Shanakoy. Ha? Shanangkoy. Siya lang ko. Insect na ka di ay? Insect ka? Ha? Oh. Insect ka? Oh, amigo na ko. Oh, grabe mo. Oh. Pre, wag na akong sa. Chakoy. Mura na ba ko igsuon na nawala? Oh. Basta ikaw. Oh. Ha? Taro ba, brad ta? Oh. Ha? Nawa igsuon bitaw na nawala? Kare, Kay- jokoy ba? Ay. Dai ba? Tanaw sa kuan ay. Oy, migo. Oh. Kapila na ka bari carbon migo? Salot sud. Adi ko sabot ni mo insect mo ka? Insect mo dai? Oh. Ha? Nana ka insect dai? Shanakoy. Pila edad mo migo? Ketse. Bebe. Pila edad mo ba? Bebe. Oh, awa. Pila edad mo? 12. Ha? 12. 12? Pila man ang 12 be? Pila ang 12 be? Ibuta ikaw sa kamot ang 12 pila? Ha? Dasan. Di ba ikaw sa kamot ang 12 ana ba? Pila ang 12? Ah, kapoy ipay mo kamot ba pila? Chakoy. Mana ba yapon? Mana kau ba? Mana? Ha? Orot. Urut mo? Oh. Pila urut mo? Chalakoy. Konsit. Pwede rin doon tayo ma. Tanawa yan ya. Gawa ka Facebook di. Alabi ma. Alabi ma. Ah! Kato usba. Ko no, usba ko no. Usba. Ali ka ba? Ali ka. Ali ka. Okay. Uy, ali ka ba? Oh. Usba be. Usba. Ba, ingon ba? Usba ingon mo. Ali ka ba? Usba ingon mo? Shokoy. Usba ingon mo grina ba? I love you. Ah! My God. Oh my God. Ano be? Pag-ana pila ko edad? 12. Ha? 12. Muham na. Imuham na edad. Pero sa ka muli? Sa agaw. Nay masawa dito. Oh. Kato di ay. Na kay sawa ya mag I love you pa ka sa uban. Buya ni mo oy. Ha? Taro ba? Yata gini si Brad eh. Mo ni ako igsuon nga nawala guys. Oh, lol guys. Igsuon mi kuan ni amahan. Kari igsuon mi ginahan na rin oh. Triplets. Oh my God. Oh my God. Triplets guys. Tawa. Oh, pre, tagnaong yo. Dako lang kagbaba. Dako. Ay, sa ngisi ba? Ay, sa ngisi ba? Ay, sa ngisi. Ay, sa ngisi ba? Takuma yung baba ba? Takuma nga. Shokoy. Takuma sa ba? Takuma sa yung baba. Ana ba? Ana sa ba? Ah. Kaya kapuwi. Kaposit. Hoy. Ano to ba? Rera. Kare ba? Ano, Brad? Jokoy Kita ba? tulo, Brad. Jokoy Kalawa, ba? oh. Triplets, guys.
Upa tak me. Oh. Dako namang usa. My God. Wala ka, hoy. Love you, mom. I love you. Okay. Okay. Ina, what's up, guys? Oh, guys. Ina ba? Oy, ina ba? What's up, guys? What's up, kanan Tima? Ininsik ko na mo ah. Di ka sabot ah. Ay, Bisaya ba? Bisaya lang. Okay. What's up, guys? Welcome to my vlog. Okay. Masuk ka mga bida. Joke, boy.